Anya laki din! Ay na, mapapasana all na lang talaga ako kinidora si ka. Ha? Taapay? Apay, saan mo pa'y nga nakita ti post na iti Facebook na? Ay saan pa'y Awan nga min ti cellphone ko ita. Binulod nila kay ko. O adoy, kitam, nagdakkel abukay ti sabong ti regalo nila kay nakinkwana. Ay, naimbag pa'y kinidora. No saan asabong, kat chocolate ti i-post na regalo nila kay na. Makapaapal at talaga ni Dora. Kat, anya ngay garot. Aging gasaan na all talatan Lakay, tapno mo man niya. Ada post ni Maridora ang nagdakkel abukay ti sabong. Regalo nila kay na. Kahit, anya ko maita? Kasday ka kumamot. Apo? Anya ko ma? No kasday nga daw okasyon. Kas kuma iti Mother's Day, regaluan na kumamot iti bouquet of flowers. Aping agsabol ka pa lang iti flowers, mate. Kahit adamo bukod mo asabaw. Anya? Ay, aday ta ka manan. Ultimo root awan maitid mo. Sa kastapay lang ti bagbagam. Pudno mo ti bagbakak. Sana yan. Apay agsapol ka pa lang iti sabong ka adamo sabong mo. Ugasam lang nga nasaya ka nabangbang lupay ang ti sabong ni Dora. Ngayon nila kayo na. Anya? Maricel ma, adda ka didita? Oh, kumare, nasapa ka mat. Ay, wan kumari, mabisita ka talaga kinila kay ko. Adda di balay. Apay, inapa na ka manin nila kay mo? Saan mo't kit di kumari? Iso na lang ta makabwisit talaga. Taapay, anyat inaramid na kin kaya. Agasa man, kunaklaan nga ang mga numabalin arigaluan nakmut iti sabong nukas di a Mother's Day. Ibagbaga naman tin nga apay ka nung mang sapulak pa lang iti sabong kat adda ka nung mat sabong ko. Anya, Ay na, mabwisita ka talaga. anya lakit din. Dayta ate sungbat nila kay mo mare. Ala, sumrak ka pay lang dito'y balay. Ituloy tati agmaritis dito'y kabayat ng ti panagkapita. Oy Lino, Mother's Day ita Ang mga no da planom amang tad iti sabong kanyak. Nakitak ti post ni Dora at damanan inted nila kay na. Anya ko manod da sabong manan ni Dora. Apay da kayo ababay no da makita yo iti Facebook. Masapol may nga da ka na kayaw. Saan kumot atultuladan lakay? Ti kayat kulaang, ikanak kumamot iti sabong. Tapno mariknak mo't aswit ka kanyak kasjay. Apay nga minarik na maya. Raman na ma. Tapno maraman na maswit. Anya laki iting. Anya? Ay bastos! Hindi di ka pa ilang dita. Amo mo lang nga iso ti pagaya mo. Sumardan ka wanaw! Pang-urok na mo dita takita. Ay. Awan mang paragsaking kano aramidem day ta. Kimre lang arurin. Pangurin pa lang ay. Malang, agsukak kantay pasyar ka. Tapno makisayan, manday ta duduko mo. Salbag to. Oh? Agpaiso lakay? Wang araw. Ngam no di mo kayat. Ay ka may mayaman na. Ay, mabit lang! Inakadsukatan! Nay, inruar mo mo day talugan mo paray. Kaslad dalakad mo Way, mapangkuman ipasyar ni bagagaw. Tanay, Domingo may. Kasi ka ngay. Nagmatapostura makasla mapangkamu agpasyara. Ngam, kaya na ni bagag mo ngay. Apay, saan mo makadwa paray? Ay, awan, saan ko akadwa? The business appointment ko. Anya business appointment? Kaya no Domingo ita. Kaya may sa Mother's Day paray. Tinigalwak mo ito ni Tisabaw. Umdas da yan, paray. Ay, kastaya. Uwan, paray. Sige nga, Rob. Umunak. Ang mga numalado wak iti business appointment ko, paray. Kasi kaya, paray. Ingat! Ay na! Nagmayat mo dito lakay! Ang romantic naman! Ay, uwan na. Siyak pa iti ko nam. Nalay nga, ngagpili tinapinta sa lugar, Oy, Lino! Ang mga kiddimat no, maikalima ako, nga inyag mo dito, Ha! Aday ta ka man ako nakaw.
Tila man malablabib mo. Oh, ignorante to. Hoy, ibagbagak lang Ngam in fairness, nagmayat talaga. Kan siguro nag-holding hands ta, wano ag inakbay ta, nakarkaro a romantic anya. Anya? Ayunay mo dahil. Tila da ka manan dita. Saan mo mga apply lagi ti buy-buya madarama kanya. Nakababay na karot tao. Kikitaan datanay. Anya ko mati nakababain kat agasawa tamad. Ay basta yak kaya. Nagpasyar ta lang. Nga tila sing-singi mo, oh. Awan talaga ka sweet mo, salbag ka. Sige man langan, aguli makakon. Mare, nagromantik mo tanday ito'y napanan nyo kinilakay mo di Sunday. Ay wan mare, nagmayat talaga. Romantic si ka. Kasla di makitkita iti love story a Korean drama. Kasanom ngay na-discovery dahi jay a lugar. Saan asyak mare? Nilakay ko ti akin amo ijay. Kasta ka di. Naglaing matgayam nga agpili nilakay mo iti lugar pangipasyara nakin ka, mare. Nagmayat ijay a lugar. Talaga pang couple. Ay, speaking of the word romantic, ay na, nag-perfect kuma no withholding hands kan akbay-akbay ng nilakay ko ang KJ niya. Nakababain ka no, taado ti tao. Nakunana pa nga agawid kami kanon, tatila par aramid ko. Ay, killjoy ti loko. Saan mo't siguro? Mga numabayin nga talaga. Adamot kasi a tao ngamin. Saan asyowe iti public? Anya ko mati nakababain kat agasawa kami mat. Ti kunam kiti, awan talaga ka sweet na day di a tao. Awan sirbi na ama panitikas di a lugar na awan mo't sweet akadwa nga asawa. Salpag! Hoy, si Camila! Ni, apay nanang? Nanggagaw ti chismisan niyo kinisilma itay. Nga anya nanang? Ti ibagbagam kinilakay mo. Ti imbagak asaan aswit? Pudno matay dyan nanang. Di kakit agyaman tanapan na kaimpasyar. Aday dayan ananang ti panagyaman ko. Iso na laang, tati kayat ko kumakot. Ay na, Mila. Saan mo nga na ikumpara dagiti buy-buyaam iti drama di tabiyag mo? Taadayo tinagdumaan da. Basta siyak nanang, kayat ko ti kasdi ka sweet kan romantic. Aniya! Ay na, nagmet ko manukas di mo't nilinoan niya. Ngam saan mat, taawan pulos ti ka sweet na ti loko. Nyalakit din. Lino, kitaam ni Ron alimabas. Adaimot na a chocolate nagawid. Kahit umapal ka manay. Tamakita manin intong madamdama nga ipos ni baka na iti fisbaw. Wana, kitaam man, uray saan nga special day, katregregalwan na ni bakit na iti flowers, wano chocolate. Si kangay kuma. Ay na, nyalaki din na yan. Uri awan flowers kin chocolate kanayong ka mga ipasyar no awan trabaho may. Kin kanayong ka kadwain no da kaya mo apapanan. Wan angam kas jay mat kuma. Ikanak kumamot iti flowers wano chocolate. Ala, sana balay. No rapi ay, makaramang ka iti brown chocolate. Aday ta ka manan. Kasano kuma brown chocolate dayta? Winata na imas may. Sana ya? Uri lag tayo-tayo na kita mata. Mapukaw, pwede nang isit na bukal-bukal na no duma. Sigurado ka? Ha! Tapara kanyak kat dark chocolate dayta. Kasano manay baga dark chocolate? Kasana manang isay? Sa balin sa amin, tinakakita amin di dark chocolate Ay, puno ka man. Sa bali manan nga, talaga a dark chocolate day talakay. Tapay ko nam, ngamen, napaeg. Kasta tiraman ti dark chocolate, anya lakit din. Nagsapa ka ba't anagawid na ka? Wala nang ta nagpa-half day nga ni Boss Mita. Kat, amom ka din tinapasamak kin ni Dora. Ha? Apay nanang, kumarem ngam saan mo nga amo? Salud-sudak pa'y ayan no amok nanang. Sa anak mo't nga imala ka da kayo at chismosa. Ania,
Ay, jak magustuhan na ita pa nagsasaom kasano nanang, piloso po kay magamin. Anya di na pasama kini Dora. Adda ita ija ospital. Iminom iti sabidong, tanamuan na nga nakabit nila kay na. Kat tidakas, masikog pa'y din aji babae. Ay, nakangagan yung matitiday tananang. Enton kwan, ada makangag. Ibagadan tumanin analabas ti kinachismo sa'yo. Nay, apay, saan ka kadi amamatay? Ay, saan na talaga nanang? Kat no nakita mi kinilino iti kalman ni Ron nga daimot na a chocolate nga iyawid na ibalay da. Pagay ayo na mo't ni Dora. Ay ngam no saan ka mamatay, damagam ni Selma. Anya? Mabati kayo man nga ro dito'y nanang. Inakitaan ni Selma. Salud-sudak kan ko na no anya talaga tinapasamak kini Dora. Oh, Mare, nagsapa ka mat. Apay awan trabahom? Kawawit ko lang, Mare. Ibagbaga nga ni nanang nga day hospital ni Dora. Katuan, apay awang kadipay nila kay mo ijay balayo. Tilugan nyo matiin no sardang nang itaray kin ni Dora ijay ospital. Isumot lagayam nga itay awagak ni Lino. Asukunan na kuma, sana sumungsungbat. Amangan no saan na nga imot ti cellphone na. Emergency nga min itay. Apay ka no nga men, anyag parikot ni Dora, Mare. Sinurot na nila kay na. Taapay kano akanayon a pumanaw tunggal Domingo. No saludsudan ni Dora, tisungbat na, ada kano business appointment na. Ngam ididamagan na ti katrabaho nila kay na, katawan kano matikas jay. Anya? Iso aday jay, sinurot na, naamuan na, ada sa baligayam nga ipaspasyar nila kay na, ti aldaw ti Domingo. Kalpasan na, kundi gatang ti sabong, kun chocolate apangay, ayon na kin ni Dora. Tapno saan kano ang agpasugnod? Kasta? Ay, kasimot nga rod ni Dora no kasta. Umapalakpay kan ko na, nag-sweet nila kay na. Ay, naimbaglaangan na. Tauray saan asweet nila kay ko. Awan na siksikugan na sa bali. Ay, anya lakit din. Nay, nasa pakamaan nag-aaway, bakit? Nagpa-half day nga ni boss. Isungaw awagan ka itay sukunan nakuma. Ay, ipasensya kang bakit? Saan ko na sungbatan? Ti awag mo itay. Ta nagmaniho Intaray mi nga ni Dora i ospital. Wan amok lakay ta imbaga ni Selma. Kat, kumusta ngayon ni Dora? Ay, taya May amutin siguro. Kat, adda ka di ti asawa na ijay babaero. Ay, una. Aday jaya. Iso tinangayab kanyak itay. Ta nakita na ni Dora ngawan po na. Ay, naimbaglaangan ata nakasurvive pa ni Dora. Iso asi kalino. Lino aya. Anday ta ka manay. Nairaman na manay, no? Wana, tama nga lumamuak to. Nga damot ti ka business appointment mo dita. Nga laki din. Di ba ka, Mike? Uray saan nakasweet ako nam. Sana mga kasyay. Wano kaya mo taramida, Mike. Sa kay ikan iti sabang kinsukulay. Isumit ka kaya amaw. Ay padasam alino. Saan asyak ti uminom iti sabidong no bilang laang. Sika ati pa inumak. Aging ka mapuuran na itapuso kung bati kulang mo kunak tumak. Nga laki din. Di ba ka, Mike? Saan ka madalagan? Ta saan nakakasta ko nakmay? Ay! Uri ano saklatan da dark chocolate mo. Saan mo laang aramidan kanyak ti kasjay? Buwan ka di ba kay? Amaw. Hintamang ki di mga ni Jerwar. Tanay, saan ka nakaluto? Kin mabisina ka? Sige nga rod lakay. Intanta ni mabisinak ng laang. Taas sakto man ag dark chocolate no makasubli ta amal. Pas amangan. May na? Nagganas ang Diyo. Buwan sige ba kay? Kaya ko na ita. Kanya laki di. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Red Jose. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.